Mateo Kapitulo 20. Ang paghari sa Dios sama niini. Adunay tag-iya sa usa ka parasan nga milakaw sayo sa buntag aron pagpangitag mga tawo nga iyang patrabahoon. Misugot siya paghatag kanila sa naandang suhol nga usa ka denaryo ang adlaw ug gipadala sila ngadto sa iyang parasan. Sa pagka alas 9, miadto na usab siya sa merkado ug didto nakita niya ang pipila ka tawo nga nagtindog nga walay buhat. Busa, miingon siya kanila, "Trabaho usab kamo sa akong parasan, ug hatagan ko kamog hustong suhol." Ug nangadto sila. Sa pagka alas 12 ug sa pagka alas 3, mao gihapon ang iyang gihimo. Unya, sa hapit na kadto mo alas 5, miadto siya sa merkado. Ug didto nakakita siya laing pipila ka tawo nga walay buhat. Siya nangutana kanila, "Nganong giusikan man ninyo ang tibok adlaw?" Sila nanubag, "Kay wala may mipatrabaho kanamo." Ug miingon siya kanila, "Kung mao kana, trabaho usab kamo didto sa akong parasan." Sa pagsalop na sa adlaw, ang tag-iya miingon sa iyang kapatas, "Tawga ang mga trabahante ug hatagi sila sa ilang suhol. Unaha pagsuhol kadtong ulahing gipatrabaho ug ipaulahi kadtong unang gipatrabaho." Ang matag usa nga misugod pagtrabaho sa alas 5 sa hapon, gisuhulan og usa ka denaryo. Busa, sa pagduol na sa mga tao nga unang gipatrabaho, nagtuo sila, nalabaw pa ang ilang madawat. Apan nag-usag-usa kanila, gihatagan usab og tagsa ka denaryo. Gidawat nila ang ilang suhol, ug nagbagutbot sila batok sa agalon. Miingon sila, "Kining mga tawhana nga ulahi mong gipatrabaho, nagtrabaho lamang sulod sa usa ka oras, samtang kami nagtrabaho sa tibok adlaw ug napagod sa kainit. Apan bisan pa niini, imo silang gihatagag samang suhol nga imong gihatag kanamo." Ang agalon mitubag sa usa kanila, "Pamati ra. Wala ako maglimbong nimo kay miuyon ka man sa suhol nga usa ka denaryo ang adlaw. Karon, dawata ang imong suhol ug pauli sa inyo. Mao'y akong gusto nga kining tawhana nga ulahing gipatrabaho, hatagan sa samang suhol nga akong gihatag kanimo. Wala ba diay ako'y katungod sa paggamit sa akong kwarta sumala sa akong gusto? Unasina ka ba hinuon, kay ako manggihatagon man." Ug gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, "Busa, kadtong naulahi, mahiuna, ug kadtong nahiuna, maulahi."